Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Oh, tuod di ay. Salamat di sa imong pagtabang ni Rudy Wa kanina. ko malipay sa nitabo ganina. Oh, Ug di ako gusto nga mausab pa to. Ug di pa, so naman sab, sir. kung manguyab ni mo si Rudy, ayaw siya sugta. Unsa? Hangtod ba ka na imo bang hilabtan, Sir Jericho? Di lang ko ganahan nga mag-ungaw sa kadaot si Rudy. Naibaw ka git. Suod ko siyang higala. Ug di ko gusto nga maamong siya tungod nimo. Wa nagkutuyo ako nga nung miabot si Clark dito sa maong resort. Sama ka, Miss Trixie. Ako'y kalibutan nga mo ato ba sa DIC dito? Mahimo bagdi na nimo hisgutan si Trixie? Kung dili ka gusto nga hisgutan ang kaugalingaw ni mo hugaw, ayaw sa paghilabti sa personal na kong kalihukan. Og labaw ng ayaw ko gihilabti kung unsay akong buhaton sa akong Wa kinabuhi. nakabuti sa buhaton nimo sa imong kinabuhi. Ang ako lang nga dili maangin ang ubang tao sa kagubot sa imong kinabuhi. Wa lagi ni ako tayo Kaya anong naasa ko kinabuhi si Clark? Sawa pa ang aksidente. Sawa pa ko nimo pabayra sa nahitabo ni Miss Chloe. Busa, dili ka makabuot ko nung say buhaton ako sa akong kasing-kasing. Kung mauna, sugton ka din nimo si Rudy. Wa pa ko mahibaw. Nag-agad pa ko sa akong kasing-kasing, sir. Ha? Kaha? Mi gamit kaha ka sa imong kasing-kasing samanta? Kung wa pa ko mamati sa akong kasing-kasing o konsensya, wa unta ko karon mag-antos uban ninyo, Sir Jericho. Misibat na unta ko sa saha nga imong gipatong sa akong o. Og wa unta ko mapirma og kasabutan nga akong bayran sa akong kusog ang pagkaputol sa mga tiil ni Miss Chloe. Oh, Og niya pa. Mahimo kang musugo na ko bisan unsa. Ako tumanon basta madalan sa akong lawas og makatarunganon. Pero dili mahimo nga hilabtan mo hangtod ang akong kasing-kasing og personal nga mga desisyon. Excuse me, sir. Unsa na ba nagtawa na? Ngano hangtod ang personal na akong kinabuhian na maghilabtan? Pero gusto sab siya. Dili mahimo magkagrelasyon ko ni Rudy. Tungod kay naa pa si Clark na nagsamok na ako. Dili mahimong maamong si Rudy kay buutan kaayo siya. Love. Pwede ni sa mong higdaanan si Jericho. Iyan ang kakong gipiyaan. Jericho? Jericho, hain ka! Jericho! Ang wheelchair. Kinahanglang magkasakay ko sa akong wheelchair. Kinahanglang mahibaw ko kung nga nung mikawas siya. Tingaling na nawag siya ni Trixie. O dili ba sa uban niyang babae? Shit! Nga na bagi palayo man sa amin Samantha ang wheelchair din sa among kama. Shit! Shit! Ay, panuoy. Nga nakipalayo man nila ang wheelchair. love? Hey! Ganun na ka diya, ha? Ganun na ka sa sahog. Dali, alsaon ka. Ay, kuki ka pa! Chloe! Love, ibalik ta ka sa kama, okay? Masagdi ko din sa sahog! Ano naman sa galaw? Naunsa naman sa ka? Nga nang migawas ka! Nga nang migawas ka! Kasi mong gitawagan, ha? Nanawag ka na Trixie, no? Oh. Love, mahimo magdi ka na magsigigunaw na og dautan, okay? Nga no? O sabi na gibuhat mo sa gawas, ha? Dili may tabo mo gawas ka, Jericho, kung wakang gitawagan. Nalimot ka nga nagkuha kong tubig, di ba? Nanangit pa gani ko nimo nga magkuha kong tubig. Love, kadali pa nimong nalimot. Ha? Tubig? Nagkuha kag tubig? Oh, niyaw,
Nakakita ka ining sudlanan ng tubig nga daan ako. Mo ni akong gikuha sa gawas. Pero, Love, may mo pagdidayon ka magduda na ako? Ha? Okay? sorry. Sorry, love. Love, Nagkatuwag manggod ko. Og niya pang mata na ko. Wala ka diri sa akong tupad. Sorry. nagkuha kong tubig, love. Naibawag yung ka, anak. Sorry. Love. Alain ka ako huna-huna. Dali. Alsaon ta na kabalik sa kama, okay? Love. Sorry. Nagkalitan lang ko. Iyali mo ngawan ko nga. Ngawa na ka diri sa akong tupad sa akong pagmata. Love, kinahanglan mo salig ka na ako. Dili mahitabong makigbalik pa ko ni Trixie. Kaha. Love, please. Mga tuog na ta, okay? Ay na pagduda. Tanawa ra gudo. Nasayop ka sa imong pagtuo karon. Anis, wa ko'y gitawagan nga babae. Nagkuha lang kong tubig. Sorry na. Sorry. Okay. It's alright. Sige na, matuog na ta. Love, matrabaho na ko, ha? Pag-amping. Ikaw, Sab, huwag ay pabadlong ni mami ni mo, ha? Kay siya rabay mo bantay ni mo karon. Love, I'll be okay. Okay, sige, pero may tingali nga ibili na lang ako si Samantha o ba ni mo? No. Okay na lagi ko. Sige na, lagaw na. Si Mami nang bahala na ko din eh. Kanuwa ka man magtingo biha, Samantha? Dili lang ko gusto mangutana. Kung nga nung naggubot mo gabi sa suod sa kwarto ninyo. Nakatuog day si Chloe. Apa nakamata siya og balik og nagkabuang na sab. Otod, dili mahimong may bawo si Chloe nga nagsulti ta gabi. Anad ka nagig nga mamakak, no? Di lang ko gusto nga maabot ang higayon nga magsilos siya nimo. Protektahan ko nuhay ko ni mo gikan sa kasuko ni Miss Chloe. Gikinahanglan nga ako nang buhaton. Kaya di ko gusto gubot karon. Doon na tayo na akong project nga kinahanglan at timano na to. Ha? Doon na tayo kaming nga business trip. Ha? Ta? Apel ko? Oh, ikaw magkang mipulis trabaho uno ni Chloe. Pues kuyog ka sa maong meetings Manila. Manila? Chloe, busod ko ha. O, Lia. Gidadaan ka sa imong paniod to. Mukaon ka na? Dili ko ganang mukaon, Mami. Chloe, naara sa kaana. Dili mahimong dili ka mukaon. Wa na gid ko'y kamit. Chloe, naunsa ka ba? Mahimong pag di ka magpadaas mong kaguol? Nagsulti na tabahin ini, ha? Gawas pa sa sunod simana, makikita na mo sa muhimo sa duha ni mo ka mga tiil. Bisan pa kung makalakaw niya ko, Mami. Tungod sa artificial o niya na ako nga tiil. O sa pa may mabuhat na ako. Magsunod-sunod ni Jericho. Makatrabaho ka na pagbalik. Mauna importante nga paningkamutan nimo nga makatrabaho ka nagbalik sa imong opisina.
Aron mahimo kong katawanan sa mga tao dito sa opisina, mao ba, mami? Chloe, Oh, tinuod. Makalakaw na ko. Pero mahimo kong makaluluoy sa mga kauban na mo sa opisina. Ako raon niya ilang libakon, mami. Chloe. Unsa man tong gisulti ni Sir Jericho? Ganun na doon man ko niya sa iyang business trip. Dili ko gusto nga makig-uban og dugay ang Sir Jericho. Si Rudy na nawag. Hello, Rudy. Kumusta? Ikaw ha? Huwag ka na mabuhat diha sa imong klinik ha? Wa pa ko'y pasyente. O gusto ko nga magkapatis yung tingog. Oh. Okay ra ko, oy. Tuod. Asam ka maniod to karon? Ari naman sa kantin sa opisina ko maniud to. Kuan ka niya. Sa gawas to maniod to. Okay. 11:30 na ko niya. Okay. Sige, bye. Bye. Oh. Sir Jericho, may tuyo ka? Ayaw pag ato sa kantin karong paniodo ha. At tas gawas maniod to. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.G. Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. back to me, but till it does, I'll